Yo, what's up mga amigo no? Before mo uli sa Bohol, nasa tay mga suruyan diri sa Mindanao. So ang una natong adtuan, Georgetown. Let's go. Nakakita naka-ostrich personal, wala pa. Kasi hayag dapat, dire. Tiger, wala pa kitag tiger. Gusto ka makitag tiger? Ahak! Ani, katawa ka. Hippopotamus. Alay guys, katawa ta. Tama kita hippopotamus. Daro. Awapi ko kaning kamera man. Ali guys, tanawa oh. Grabe. Na-miss jud ko kay way nga nakatas ang Dili man siguro na pwede malitagan no. Di na pwede. Di lang sa ato malitagon. Lami rabang ta kayo kay dagko kay paa. Hindi lang sa basin tag iya. Manglitag ta. Basta manglitag ta. Di ba sige man tag manglitag og manok no. Tulan naman og manok. Kanya tulot agon oh, tara. Oh, gitu agon ko ni. Tara bidola. Oh. Unggoy oh. Cute kayo bay. Tay bakante kulungan ba? Nya. Ano nakagawas man ka? Buang naman taong kayo kay lami ka laag. Sana all. Sana all. So guys, tanawa ang itsura, grabe ng singuta. Nalanay na yang skincare mga amigo. Pero lingaw kay daghan kay views. Lingaw gyapon siya bisa although init siya og kapoy pero bugnaw sa paminaw kay tungod forest kayo nature kayo. Pero pasingit pa to sa hay ba? Lami no sa pasingo to sa hay. Kay sa kwarto ra ta perning tisington. Ay! Mao pala ni isa sa mga tourist spot diri sa Davao de Oro teo. Ali, mao pa lang niya tong isa sa natuan sa Davao de Oro ha. Daghan pa kayo tag pwede laagan sa Davao de Oro. Yan eh. Take note, Davao de Oro pa lang na, dili pa na tibuok Mindanao, di ba? So let's go, awa mga view oh. Wow, dagag tadpol oh, lili. Tibuok Mindanao pohon, amo ang suruyon kung sa kanindot ang Mindanao. Yay! Go, Lagon Migo. jud ko sa amahan. Pwede na. I love the view, but I love you. Yahoo!